Bituon sa langit nga misila karon, dili sa makahayag sa kana tumidanag. Sa lahom kagabion gibanwagan kita sa Misiya, sa Misiya. Kanero si simbahan ang tanos kaumahan, nunot kamo kana ako kaya tungalaran. Ug tamin musikero, ligani sa simbahan, sa diyaon taking yuta, king masulubong yuta, niya boseso sa manonubos, kalibutan. Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ayson kadtong adlaw atong gihandom ug isaulog ang pista sa usa ka martir o unang martir si San Esteban. Sa aton ning ihalad kining misa alang sa tanan natong mga intensyon, atong iampo ang mga naghalad o sa ilang kinabuhi para sa pagproklamar, pagsangyaw sa Ebanghelyo ug ang mga tao nga gipanglutos labi na ang Nigeria ug ubang lugar nga wala modawat sa mensahe sa atong Ginoo. Pero sa natong ampo ang kayuhan sa tanang mga masakiton, ang tanang mga kalag ug ang kalinaw sa kalibutan. Usaron mandam kita pagsaulog ning santos nga misa, atong hinulsulan ng atong mga sala. Kaluoy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasang kami, Ginoo. Kristo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasang kami, Ginoo. Kaluyan ang kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang mga taong dinasayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, dawata nga mong pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo.
ikaw lamang ang labing halandono, Heso Kristo. Pan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Itugo to Ginoo nga musunod. Umasunod namo si San Esteban nga among gihandom aron makaton kami sa pagigugmahang tud sa among mga kaaway. Kaya among gisaulog ang pangilin niya nga nahibalo pagampo o pagbasaylo bisan sa mga naggukod kaniya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom. Nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at tubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya. Ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cyrene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga tawong libre. Ug ang ubang taga Cilicia ug Asya, apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod nini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Samtang ang mga sakop sa labang hukmanan namati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niyang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tanawa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa siyudad ug gibato ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag sa ulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimo nga akong bato, nga dalang panan. Usa ka kuta nga maghatag kanakon kasiguruan. Ikaw ang akong bato, ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon ug tultulan. Sa imong mga kamot,
o Ginoo. Akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, o Ginoo, o matinod anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya ako maglipay sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Adan agang imong nawong, ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Itaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tawo. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Pasab kanimo. Basa ikan Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Kimiyaw ikaw, o Ginoo. Jesus miingon ngadto sa napulog duha ka tinun-an. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga modakop ug motaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo tubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kung taralon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inig abot na sa panahon, hatagan kamo sa inyong isulti. Kaya ang mga pulong nga inyo, unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa Espiritu Santo, sa inyong amahan nga nagsulti diha kaninyo. Tugyan sa mga tao ang ilang kaugalingon nga igsuon aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatog usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako panmaluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ngayong gabi, tingali matingata nga Pasko manunta, panahon sa pagmaya ug kalipay tungod sa pagkatao sa atong Ginoo o ang Ginoo na tao ipuyo uban kanato, pero gisundan man dayon ni og mga tao nga gipang
martir, matay. Usas mga rason ani ang ilang pagsaksi. Ug ang maong pagsaksi importante kaayo. Ilabi na nato nga mga sumusunod sa Dios. Ngani ay Ginoo nga tungod sa iyang dakong gugma midesisyon nga ipada ang iyang abugtong anak mataw aron mukuyog nato, muuban nato, puyo sama ka nato hangtod sa kahangturan. Ug kita isip binunyagan, giimbitar nga mahimong saksi. Kay tingali sahay base nalimot unsa ka importante ni. Tingali sa ato ang nasod o dinhi sa ato o kira daghan man ta. Nituo man ta, ni simba man ta. Pero sa ubang mga nasod, sama sa gitawag natong mga nasod, diin mas daghan ang mga Muslim. Sama sa China ug Russia, sama sa Nigeria. Kung mutanaw mo og balita sa internet, ang grabing gipanglutos o gipamatay ang mga Kristiyano sa Nigeria. Linibo na ang mga nangamatay, mao nga ning react nilaban na ang Amerika aron pagprotektar sa mga Kristiyanos sa Nigeria. Tanawa ninyo na. Pero mauna ang usa sa mga importante nga matag usa nato hinahanglan andam kanunay kay parte na sa ato ang pagsunod, pagsaksi sa Dios na siya na tao nihalad sa iyang kinabuhi o namatay o nabanhaw. Sa Ebanghelyo nadungog nato ang mga pulong sa warning, pahinumdom ni Jesus. Nga naa ni ang mga paglutos, pagantos, taralon, dakpon, paantuson, ang uban patyon, ang uban dumtan. Dili sayon, pero paagi sa Dios, kung maoy labing importante, nga sama niya, may sama punta nga niya, nga niagi niya ng mga pagsulay o pagantos o kamatayon. O si San Esteban, usanas mi barog ni ini, wala siya mahadlok, pagsangyaw sa kamatuoran, pagpakigdipati sa mga tao nga maingon ta na ay kaalam, pero kaalam nga dili gikan sa Dios, dili sa ilang kaugalingon. Pero si San Esteban giatagan sa Dios sa Espiritu Santo aron lantugi ug ang tanan nga iyang giatubang puros nga pildi ug tungod ni ana, tungod sa silos ug kasina, si San Esteban gisintensyaan sa kamatayon. Diha pud ta mga kita nga bisan waysa si San Esteban sa mga tao nga ganahin niya napildi, niabot og midangop nga siya pahunungon. Pero ang kaayo ni San Esteban nga ato pong katunon, sama ni Jesus, iyang gipasaylo, nangayo pog pasaylo sa amahan,
ug ang iyang kaugalingon iyang gihalad, ang kalag niya gihalad niya sa Dios. Agi og pagsaksi, pagbarog sa kamatuoran. Maigsuon, kung kita mo desisyon nga mosunod sa Ginoo, natural ni mataliwala sa atong panaw naagyo ning mga paglutos, pagantos, mga taong di ni ganahan nato. Pero mauni ang mga paagi matod pa ni Jesus sa katapusan nga bulahan ang mupadayon kay niyanang paagiha maluwas siya. Ining maong mga mensahe mao'y suwayon natog pagpamalandong aron niining Pasko. Dili lang kalipay kay ang Dios na tao uban nato, pero apil di ay niini ang gitawag nato og mga pagantos, mga paglutos, pagdumot. Ano man, tungod kay dunay mga tao nga dili ganahan sa kamatuoran, dili ganahan malipay. Gusto sila makita dili may sama o may sama tanila nga kanunay nga nagmagulanon, nagpangita unsa pay ikinahanglan sa kinabuhi. Pero ang Dios mao'y naghatag, nagtudlo niya natong tanan, kita sa mangayo sa kaisog, kusog, aron kita makalahutay bisan pa sa kalisod sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Ihog manindog at karong ampuon pag-aampo sa katawhan ang atong tubag. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga sama kang kang Esteban. Dadon nato ang kalipay sa pagkatao, bisan diha sa mga pagsulay o pagpanglutos, matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, muila sa pagkatao ni Jesus, pinaagi sa ilang paghago, sa pagpalambo, ug sa pagtahod sa mga tawhanong kinabuhi ug dignidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga sama kang Esteban, mahatagan kita sa grasya ug kusog, aron lig-on natong barugan ang atong pagtuo hangtod sa katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga maangko nato ang kalipay ug ang pasalig taliwala sa mga kasamok niining kinabuhia, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Nga sila nga namatay alang sa pagtuo, mag-ani sa ilang langitnong ganti, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi pamatia kami. Kaya ilom sa tantag sa tagsa nga singkasing na pangayon sa Ginoong grasya nga atong gikinahanglan. Amahan sa himaya o gahom, pinaagi sa mga pag-ampo ni San Esteban, tugot ang mga pangamuyo nga among gidala sa imong atubangan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ning
adlaw sa Pasko nga miabot. May jutay kong gasa kanimo bisan di takos. Wala ko'y bulawan, Sarang ikagasa, ug wa ko'y pulong, nga wa malitok sa upan. Kini nga kong awit, kapos na kong awit, hinatag sa langit, ug imo karon. Pagampo mga igsoon, na kining ako ginyong sakripisyo, nawaton ta sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoong Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, halang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, halang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Madawaton ta nimo Ginoo, kining mga sa sagukma, nga gihalad sa mahimayahong paghandam ni San Esteban nga martir. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanimo. Kayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, masa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diya kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita, busa na dasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa man sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigonon nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos gid ikaw, Ginooan tuburan sa tanang kasantos, padala mo espiritu ron pagsantos sing mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihantag diini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab, miatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga hiula alang kaninyo galang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang mga alagad kanimo. Mua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na katong mga kalag nga gihalad ni misa karon. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Imoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kawabuton natas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya diha kaniya gihatagan na kanimo magagahom nga amahan diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanan dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon tong yusaon tong mga pag-ampo sa mga pulong itudlo kanato sa atong mananobos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, tagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among mananobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, dagi kami sa imong kalinaw, kahiusa,
ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ang atong panaginigsunay. Tawo nga bata dito sa Bethlehem, maoy magluwas sa katawhan sa ilang mga sala. Pagataw ko siya ug Emmanuel, Diyos nga nagpakatao. Mag-anto siya ug mamatay, aron kita maluwas. Ang kordero nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, maluy unta sa atong mga sala. Dawaton taong niya ang Kini si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Ginoo, giluwas mo kami pinaagi sa pagkatao sa imong anak o gilipay mo kami. Pinaagi sa piyesta ni San Esteban, martir. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa daghang mga timaan sa gugma nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan ng Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Naalad na ang misa darang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.